Naimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, na income na pili ay tampok dito ilaing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Anay ko, nasakit ti ulog. Sa dinatayan ko. Apay nga. Awan pulos pagan-anay ko. Malakip ko. Anyan da ito'y anaaramid ko. Binartagtakit yung husto ni Dominic. Anyan da ito'y inaramid na kanyak. Saan arumbag na ito'y anak pasamang? Numaamot ni Amir na ito'y patayan na klakit ni. Pag may sakit ito'y kwarto, sa dinutayan ni Dominic, kunak man mo bakla. Awawagan na ni Amir. Nakakasanuitan. Anya ti iba kanuhan na napagdamagan at no sa dinutayan ko. Hello? Sa dinutayan mo ita. Apay ka di? Pinatagas ko ni Benji iti butik. Nakarikap ka naman. Talaga ang nakarikap. Saan na kasimrag? Nasakit ti ulo. May samot tayo para lako. Inra na nalakit din tinang liwat. Katnidan. Adaak dito'y balayda. Ada ngamin paskan. Kasta? Nasa pagkaanang rikap iti kalman. Sa ita, di ka pulos ng lukat. Awan pa'y makabulan ti negosyo ng malugi kan saan. Anya malugi ti ibagbagam, Amir. Mabalin ka di. Asaan nga ita ti panagsarita ta? Sige nga ron ay. Nukas pangarigat tamadok. Tahal na ito'y ni Amir. Sanak ngagbabawi. Basol mo matla. Balis kuntan ka. Saan kaya man ang lukat ni Margot itangal daw? Nakaskas daw. No saan ko pinadagas ni Benji ijay? Saan ko kumaanaamuan? Ang mga panunutan ni Margot, pasisiim ko. Makamon, hindi kaya't nang aramidan. Pwera laang, ti panang lipot na kanya. Manipot itay na pandimano ni Lisbeth iti project site. Saan da pa nagsublikin ni Onesto? Sa dino nga tati ng pananda. Ibenji da ito mauawag kanyak. Itaman pa. Hello? Hello, Adelpa. Saan nakadimot lang ang makasinga? Saan, Manong Benji? Agmay may sak dito opisina. Saan pa nagsubli da Lisbeth kan Onesto? Nasingit samot una yan da Lisbeth kan Onesto. E din ta, kaayan-ayat na ka. Manong Benji? Kablawan kayo kan ni Onesto. Agkabagay kayo. Sapay ko ma. Tamagustuhan ni Nana Victoria para kin ka. Sapay ko maan. Saan ang pinakasagana amamuan ni Mamang nga adaman ng nobyok? Sige nga raw dan, Adelpa. Agsubli ako ni di opisina. Pinadagasnak ni Sir Amir dito'y butik ni Madam Margot. Nakarikap mat. Kasta ka di? Sige nga raw dan, Manong Benji. Bye. Nalagip nga ta ni Manong Benji ti panang supyat ni Mamang ti relasyon mi degad adal kami payla iti koleyo.
Naikari nga ta. Asaan kami nga? Nakaturog ka kaya. Kaya nga tanti oras. May sumot lang mabisina. Tamalaman. Sa anak anangal daw. Ay, sabi na sakit pa ilang ti ulog. Awagak man ni Manong Onesto sakpaya bumangon na. Pagmurmurayak. Maululawa kat amang ano matalimod awak na bumangon na kadagos. Oh, hello, Lisbeth. Oh, agyaman nakta sinong bata madagos ti awag ko, Manong Onesto. Ururayam ka diti awag ko kan ka. Kalakalapas mi pa ilangan nagsarita kini arkitek. Nagbayag ka kahim dita? Tagsarunuta iti api manaw. Ngam pinagsublinak ni arkitek. Ijaya ko na nangal daw. Kaya intuloy mi tinagsarita. Sayang. No saan ko man sakit ti ulo? Agpasyerta ko mamanan inton malam. Likli ka mong ti arak. Kita mapektaran pa ikit di pa nagtrabaho. Sika ka talaga. Sermonan nagsapay. Laglalipam. Diyak pa'y na ipapas titang salangad kan ka. Kapoy di pa nang ipulong ko kini daddy. Nagsarita kami itayan. Lailok mo't lakan ka day, Chay. Sige nga, Rodan. Bye. Ay, arap-apak. Agayan ayat kami kumankan ni Onesto. Hindi mayawag mo kanyak ang nakarikap ti pwesto ni Margot. Inawaga ka dagos. At nakano iti balay dadang. Saan gaya man ang lukat, sir? Ang adamat para lako na? Limbangan ka no. Una ni Margot nagbisyo. Makamon no makalay ti sakit na. Wan nga agpaiso, sir. Kanayon nga ginom iti nasanger. Sana kaskada kayo. Manmanulaan. Kanya ki palubo sa mabarte ka kityosto. Anya ti sarbit kinabaknang ko no masaksakitak mo. Sige, sir. Rumara kong dito yung opisina. Dito'y kalatan. Uray, tawan mo't sa ngailik. Madamdama lang agawitan. Kayat ko ang makasarita ni Margot. Tulungan akman kay di amang ornos ka na iti papeles. Sige, sir. Siya kung ti mangurnos iti rabaw ti lamisaan nyo. Nabayag na dyak nakasarita ni Mr. De Los Reyes. Ang masapol ang makasaritak pa yan imbag ni Margot. Saan mo pa diyan nalasin ti kotse na kasi nabatay tay? Kasla ti kotse ni Lisbeth. Huwag mo ron, Adelfa. Saan na tangataan nagita? Panagkunahag saan? Nakita ko nga nakasarsarita na ito cellphone na. Huwag gayam. Sa dino ti kahit mapagpasyaran. Nung ata itulod naglangan ni Jibalay, amangan magdanag ni Amang no saan nakamapasang patadagos. Kakaisuna nagkuyog ta. Noon niya tigunan. Mapantapela di balayo. Tay pakada kaken ama dinong. Kasanong amin, ni Lisbeth lati ka na yun makakuy-kuyog. Kaslada kayo dagayan ayan. Talagang aginon ka? Saan mo maikat day ta kanya, Onesto? Agdalagakan ka. Agyaman nagnutalkan na kadelfa. Kulitak manan. Si Kantula ang ti babae iti biyag ko. Maminduan day kaya pa nagtigos ko. Saan ang mapukaw? Iti panunod ko tinapasamak ka na kami kin Dominic. Diyak namnamahan. Akas to iti pagtungpalan ti kinasingit mi. Ang gaputan ni Amok. Kat bakla. Gapu nga ta.
Saada kami anabarta. Naiyakos tarik namin. Algot, ayan mo. Adan ni Amian. Kasano nga taitan? Saan nagpadlaw? Amir! Dimtang kayo kaya man. Adaak dito'y banyo. Kung naglusahan ka pa si Mangkot, si Babartek ka nga tapay lang niya. Ituloy ko lang tagdigos. Madamdaman nga ituloy tatag sarita. Kanya ka rin ti mapaspasamakin ka. Awan ka din tiganas mo amang imaton at tinegosyo mo. Sanak man abibiyangan. Aramidag ti kayat ko. Maawatam. Saan nakakar-karitan? Balaagan ka. Laglagi pam adak kalagatan tinted ko apo unam. Sa kalpasan na. Saan nga agbayag? Kunak man naawan patagkad ka ti kwarta, Amir. Kan apay asisi iman nak. Adda ka di panagatap mo kanyak. Saan ka asisiman? Nukunam nga agi mo nak. Nagbindot ka. Oh, kasta. Awan gayam ti patagkukan ka. Makamu ka. Noon niya ti kayat mo panunutan. Maudin da ito panang balaag kukan ka. Ha? Aramidam, ti kayat mo. No di mo kayat abyangan ka. Sige, pagustuhan ka. Magrabiyo, Amadinong. Narabyan ni Adelfa ta nagpasyar kami pa ngamin. Ay, nawa taklatan. Gagangay na itatiagayan ayat takastak mo din. Ay, nangrabi kayo ka din. Nalpasan amang. Inyawid ko gayan ti sobrami. Ay, iso, agya mo naglaw na ya. Dito sa mo jacket at taroon. Naimas day ta, Amadinong. Amin markid di taroon ko naimas. Depende lang di panagraman ako nada. Hindi talangat ang rabiyak mo tayo. Sa anak nga ro din agbayag, Ama. Adelfa, sukunan ka na bigat. Sige, Amadinong. Sige. Aganad ka lang iti panagmaneho, Monisto. Sika talaga, Manong Jack. Pagbalog mo magtandi ko, check. Ang mga nanya klase ti babae ti luglugan mo, titan, ha? Ipulong ka ni Daddy. Tita, nabaga ako ni Manong Jack. Tiyan mo na nga takot, Jack, maiturot nga ipulong ka ni Daddy ter aramida na. Talagang awag ni Daddy. Hello? Tita Marcot, apay na kayo tinasungbat sa cellphone ni Daddy. Ay, sorry Te amok namin kat cellphone ko te agri-ring. Anya? Agpada ka di tirington ti cellphone niyo kini Daddy? Di mo lang nakita no cellphone mo ti awawagak? Para day talaang pagpapainan na kon. Adaw pala sa Itad mo kini Daddy ti cellphone na. Noonay talabanag. Papusuyam ni Jack, iha. Kasapulan na ti agaliwaksay. Gagangay ti lalaki. Aglalo saan mo mata kasapulan. Bodyguard ko ni Manong Jack, Dad. Ada kay ti uneg ti mansyon. Anya ko man ti gwardyanakan ka. Ada pa ni Teba na caretaker. Awan makaitured nga agbasak-basak dita. Uray sa anak at taga dita, ta adon, ti makamamo kanyak. Awan sa balya kanunungan nyo? Siyak na ang Dad. Talaga narwam ka na mapampanoy-noyan. Sige man langan. Bayan, bagbagak to ni Jack. Laklakayan lang arudan. Naisampay lang iti. Agpapada kayo kami na lalaki. Isa kanunungan nyo? Nagkari akon ken ka iha. Kasaritak to ni Jack. Naimbag timawag ka.
Ulitak manan, ha? Saan yun na ituloy, Dad? Amo ko na niya ti kayat yung ibaga kanyag. Sinalangat ko ni Manong Onesto dahil daw. Anya? Sige, Dad. Napudot ti ulok. Nasakit pa lang amin ti ulok. Bigbigat pa lang itay nagawid ak dito yung mansion. Bye. Gapo ti pan nakapartek na idirabi. Sana nakapagtrabaho ka na imbag. Gagamit ka ng tinalaki. Saan nga mo nga ibaga ni Amir Dayda? Saan nang arapit? Matuktalak lang anak ala na ni Kristalin. Kit nalimot nga kita na. Patay kita. Ang awanin ti paltog ko. Masapol ang makagatang iti sukat na. Diyak malipatan tinarabit ni Amir kanyang. Makagura ang madan. Ang masapol ang makabalisak. Pasensya kayo lakumano sa anak ko na makawawag kada kayo, tatang. Makumikom kami ngamin kinimanag madilin iti negosyo mi. Kanayon ti pa nagbiyahe mi ta buy and sell ngamin ti negosyo mi. Ay, ato nga ron na di lugar na madandanon mo. Kaduan na butkit di nga iti Central Luzon ti pagliklikawan mi, tatang. Naggapu kami iti probinsya ti Aurora iti naminsan alawas. Nambaran mi magtanti nagpasyar. Ay, may liwking ka na Dilpa. Inuray siya. Di ka lang makabakasyon inton Pasko ay Ay, kita agtono kasano, tatang. Napigsa ngamin ti negosyo iti kastoy a panawan. Ay, nukas na di ko na makatanya nga ron ti mabalin me. Saan ko magsaksakit tinakam yo, tatang? Ay, saan ba kiti tumawatang ka? Ala, at tanto pa nagkikita tayo Eh, kaya't mo ka diya kasaritan ni Adel ba? Ay, wan man, tatang. Mabali na pakitad kan ko anat ti cellphone. Takasaritak man. Saan nagtagtag ka rin ni Manong Jakitay? Tinalyaw naklaan sa inisaman nak. Kasuron nak nga ta? Ha? Padasan na. Taipulong ko kanid daddy. Pagawid na lakit di dyan lugar tayo dyan Nueva Vizcaya. Kaharap sa tinagan ti barangay tayo dyan pagkabag. Mabitlahan. Payajak na lakip. Wan. Kasarita to. Good morning, Miss Beth. Ada ka kaya man? Pasensya ka na sana ko na nagtuktok. Kasla opisina matlangan dito, Adelfa. Apay gayam ni Onesto, ayan na. Kunak no nakasublin ni di opisina yo. Nakita kami tayo iti HR department. Agsarita da ka no iti corporate lawyer. O sige, mapanak pa iti private office ni Dad, ha? Awagan nak to intuntumtay. Saan ba'y kayam anak kapanaw tamir? Sarang nga ating matek to'y Benji. Naimbaga bigat yo, madam. Saan nak ang maalala iti isam mo, Benji? Mabiit laan. Pasisiim nak ka din ni American ka. Saan, madam? Pinadagas na klaidi iti pwestoyo. Iti anya kuma aga po. Manipod ngamin ng rugi ti negosyo yo. Kunayo, nga do ti gumatang. Ket maragsakan ni Sir Amir. Sigurado ka? Aday talaang ha, Benji? Anya kumapay ti sa bali, madam. Awan ti amok. Ni Dominic ti umawawag.
Apay mo na nakastoy ti marikrik na. Ni Amir. Idabag. Narigatin no makadlaw ni Amir. Nanakantulaan ti panagpalawag ko kini Dominic. Naman tumawawag kita ito cellphone mo, Margot. Miss call dayjay. Diya ka mo ti akin numero. Customer siguro. Adaman na nagchat itay kanyag. Dinamag na no apay nakarikap kami idikalman. Right, akit. Lapat patag ka rin ka ti panagbisyo kan panaglangay mo. Ipalubos mo ket din nga awan mabati iti pwestom. Mapukawan kan tulad tayo ti customer, no kas... Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sikat na makamu Manong Jack. Ngamlaglagit pong tibilin ko kan ka, ha? Masapon mo iti dahito alawas kat ada na pintas sa may padamag mo kanyak. Okay, bye. Oh, Lisbeth. Nagbalog sa manan ni Manong Jack. Impanakan mo ti ginatang na asapong iti namam mo na iti kalman. Balo ka nung awan anak na. Ni Manong Jack ka talaga. Nagwapo mo't ngamin. Ado pa lati maalilaw kan kwa na. Ay, saan ako na mas daong Manong Honesto? Sigo da soldado day jay. Ni kaya Madelfa? Imbaon ko ti HR department. Ay, at nasamat ibilbilin ni Lisbeth kini Manong Jack. Anya nga taday jay. Asensya ka la kumano, Jack na sungbatan ti awag mo itay. Kasarsaritak ngamin ni Amir itay. Ni, saan ko ngayon gagarang inidep, Dominic? Maawatam ko mati kasasaad ko. Umay kalata ni Jeff Westo inton madamdama. Saan kang agpadlaw kanitang? Liklikan tapay lang tagkita. Amangan numakadlaw ti asawa. Loko ka. Unak man nga minubakla ka. Nakalikutan ka magkaya. Hindi tayo marikrik-nak. Nakatrap-traffic manan, sir. Mayat ko ma, no nasapsapa tayo arimwar. Pura ita saan damat ngagdarnaras, Benji. Numaawagak ni Crystalline, kahit adalakit di panawan ni Mr. De Los Reyes ang makipagkita kanyak. Rumwartan tumatla hinton madamdama. Naimbag. Tasan anang ni Sir Amir, tinagsaritaan mi kini Madam Margot. Mabitlay, napasnak man ti panagsarsari tayo tayo ka ni Margot. Gagangay laang nga nakisarsarita kanyak, sir. Kaano pa yan na sursurom ti agulbod kanyak? Amok, nga daimbaganakin ka. Honesto, apay nga may kaditi opisina may kinimanang Emily. Ang mga nukalata dumtang ni Manang Emily, wano makadlaw dagiti empleyado. Adelfa, adda ibagakin ka. Nangag ko kinasaritan ni Lisbeth ni Manong Jack iti cellphone na. Kasla adda imbilin na. Anya nga taday jay? Apay kas na mariribukan ka. Saan ka din ang nagdamdamag ni Lisbeth kan ka? No adda nobyak. Saan mo tan? Adda hatap ko. Kaya't nang aramatin ni Manong Jack. Kasla maawatak ti kayat mo asawan Honesto. Kasano nga ron tayo yan? Saan nga agtalag kini Benji? Napuno kini Amir. Kat napagdamagan na ni Benji. Saan laki di ang makapagulpot? Amamukon ti aramida ka. Awagak ni Amir. Masirib ka, Amir. Ngam kabailan ka asikapan.
Nalpasan analaw anak kini Dominic. Nga masapul nga iliklik ko ni Amir iti panagdwa-dwa na kanyak. Ano? Awan ka rin ti customer yun, tama sangom ti umawag. Adamat ni Dang, kanti may isa kadwami. Kapanpanaw dagiti customer, ngam adon tumanan inton madamdama. Anya ti bagam? Si kamot Amir. Kasla awan ti iiliwam kanyak. Dayjay mo't ngamin nga adel pati arapa apem. Kasla anak, ti pangibilbilangak ka ni Adelpa. Oh, talaga? Anya talaga ti bagam kanyak? Ano na ito pipirma ka papeles? Amang ano awan ti makasango kada kami kadadang agumatang iti pangaldawan mi. Amang ano, mabalin mo nga ibaon ni Benji. Sige, awan problema iti na ita. Sakmay ti pangaldaw. Andanton ni Benji dita. Agyaman naklaunay. Bye. Uray addan to ni Dominic. Awan laki diti panagtuwatwa ni Benji. Talagamat nga aglang lang abakla ni Dominic. Dahil tati kalikagom ni Mr. Rodriguez, architect. Lumabalin ko ma. Malpasadagos ti pasdag. At dagaya man ni Mr. Garcia, ang mga nagkita dakan si Ramir. Isunti ka sarita yo. O sige. Intun malamlangan kat adu pati asikaswag. Sige, bye. Manong honesto? Adda kaya man ni Mr. Garcia. Katwala ka din ni Maricho? Jack na damag, Lisbeth. Jack mat nakasarita ni Mr. Garcia. Anyang arad. Makamu kayon ka na Adelfa dito eh. Sayang. Saan taman kaya man na makapagkuyong agpasya rin tan malam? Makayat mo, inton bigat lang yan. Adelfa? O may kanto ko mga di mansion iton malam, ha? Ora siyak ton ti mga itulnog kanta. Mabalin na tamat, Lisbeth. Ngam ora ektak siyak tulatan. Amangan nga rod, no adamang korsonadakan ka. Napindas ka. Lisbeth, aday pakitakin ka, ha? Tapno ammum tiar armidam, ha? Okay. Adelfa? Akitam kalatan, tapno saan ka nga umapal? Hay, nagkapoy mat ngamin dagiti empleyado a lalaki. Apay asaan da ka nga arman? Ay, sus, nagyakalan na gyabanyas. Yung kastaw na ipartak na ng madayaw. Hindi, sa tinabayagan na tiyam-tiyambaan ni Ananias. Ay, naguray ka. Banyas, Ananias. Ay, uri lagad din. Ay, nga na ito yung nandanimat kadagnagan ni Banyas ni Ananias. Ay, apo. Tiban lang malaglagib kan mapampanunot ko masasawa ko ngawan si Zerbina. Ay, malagib ko man ni Victoria. Ay, barang agbaliw di panunot na kadagbakasyon mo lang. Orain ton Pasko lang ko makapagdidin na kami. Tapno naragragsak mat lang. Ay, awan mo dino. Aglalaok man hindi mapampanunod mo ngawan si Zerbina. Madam, at 20 yung pagatang yung pangaldawan nyo. Agyaman naklaunay, Benji. Amang ano, saan ka payanangan? Agsasango tayon. Ay, para kada kayo laag dito, madam. Nabsugak pa'y laang. Nagpagatang ni Sir Amir ti meriendami itay. Anya nga rod tar aramidan na ija opisina. Adda sa nga ili na itay pimanawak ijay. Agtugtugawak labiit sa akto pumanaw, madam. Mabit man laang, Benji. Sa dino at talaga taayan ni Amir. Adda ijay opisina na, madam. No, agdwa-dwa kayo kanyat. Awagan nyo.
Talagang agkadwa kayo niya. Oray man kit di awagak. Naglaka, ti panangibaga na nga adda, iti opisina na. Nakaawag ka man, Lisbeth Iha. Kumusta dito opisina? Nasayad mat, Daddy. Nakasarita yung gaya mo ni Manong Jack? Uwan gayam. Maliplipata. Ado ti pakakumikumak. Dahil ta kanilang ti mawagam? Saan na bali nga din, Dad? Siya kung di makamukan ko na. At na nga minapatag apakaaramatak kan ko na. Kinasaritak pa kiti itay bigatan. Anya na dyan? Saan nyo na na bakit pa, Dad? Saan na kami kanya kumustaan kin Manong Honesto? Saan ka kumauna yung agpadlaw ko ni Honesto? Panagrignag. Agnobyo kami, Dad. Dito ko na ang mutual understanding. Ay, ayatak ni Manong Honesto. Nunaskan ngay paay ko tibagikan ko na. Aramidek, Dad. Lumapasamak na ita. Masapol ngay kasar na ka. Tlamalasin ko ti akin ladawan iti dayta, sir. Nasabat ko iti napan ko indanon ti pangaldawan da Madam Margot. Saan ka nagbindot, Benji? Ni Dominic na ito eh. Ti supplier ka nang iti kawas iti butik ni Margot. Naggwapo. Ang asla babaeng agungunay. Kasla na sa bali ang nakakita akin ko ano. Sak lang sigurado. Kaya't ko ang mapanagnikan. Sir? Ada pa panantayin ton madamdama. Sikan, ti mangidulin iti na ito aladawan. Di mo liplipatan nga itugot. Sa dino ka diti papanantayo, sir? Kaya't ko tag happy-happy manan iti bara. Ada na kurso na daak as serbiduray jay. Nagtipon ti pintas dadal pakan kristalin. Anya nga ta? Kaslad da sa bali apang panggapon ni Sir Amir kini Adelpa. Ara pa hapon na mutin iti sa bali a babae. Talaga si ka, Manong Jack. Agpakaro ka lang una yan. Pinagusuyan ka itay bigat, ha? Oh, sige. Di kag baybayag. Inkari kini Adelfa, siyak ti mangitulnog iti balayda. Ngamsikan, gaputa masaduta karumuar. Oh, sige, bye. Ay, sorry Adelfa. Aglaladutak namin. Agawid ka nga rodan, tapno makain na ka, Lisbeth. Nabanog ka lakit ni. Urag taksi aklatan, mangrabi ka pa'y Padasan ni Manong Jack ti dagtong palkanya. Uray nagkukuyog tayo kumakadamanong aniso nagpasyal, no awan na panan na. Sige, Adelfa, ha? Ada alaha kiti kwartok. Panawan ka pa dito. Sige. Kasano nga talangan nagkukuyog kami nga pasyal? Kaslayran-ranta ni Lisbeth apag silosan na. Agatap nga tanga agayan ayat kamin kini Honesto. No amukla ko maatsak masangpatan ni Amir dito'y mansyon. Simurotak la ko man kadadang ken Dominic. Nakarik na akit din iti selos. Di iba ka ni Dominic at tutupan na kat pagrapitan na kami ng kaya. Gayta ti saan amabalit. No ataawagak ni Dan kat mapanak iti palayta. Ang mga sumagpat ni Amir. Aginumak ko ma. Nadlaw ko akasla. Nakapsutak. Madinsamot na ito'y amarikrik na ako. Saan amabalin ang makaanak iti sakit? Gapo iti panagin inom ko iti nasangar. O, kunak man narabian kay iti na panamones to. Naimbaglangan ta nagtaksi
Tadi ko man nakita ni Lisbeth ti Kutsem. No natuloy ti panangitulod na kanyak. Wano ni Manong Jack. Kinapudno na, Adelfa. Da kami kin Manong Jack at talaga tinagkuyog. Anya? Inawis ko na ginom. Tada kayat ko amaamon kan ko na. May papanigyan niya. Amom, natanang ni Manong Jack. Ura na asam iti babae. Saan na nga idiretso? Ngayam ga po itinang itay bigat. Ngayon bilin ni Lisbeth kan ko na. Talaga akayat amaamon ni Lisbeth. No talaga nga addan no biyak. So, babaan ka ni Manong Jack. Saan ka na makapagkuyog pa eh? Mabalin nga kinaawatan kami. Tagpada kami alalaki. Ngayam ti pampanunotek. Napudno lakit din ni Sir Amir. Anya nga ro teramidan ta? Pagananat ta. Si putak na imbag ni Manong Jack. Ngayam magsagana ka, Adelfa. Amangan no saan tanton ama ilimad ni relasyon takin ni Lisbeth. Mamati ka niti ko nakmen di. Ni Dominic ngagpaiso day jay, sir. Uray la atalo a babae, ti ka-table na. Kasla, saan mo ito na bakla? Bakla ka gargaraw. Ngam lalaki pa ilaing. Daita tilaglagi pa. Amangan no barkada na mo dagi jay, sir. Daita ti saan ko nga mo. Siputan taida. Saan ta pumanaw dito bar. Surutan ta ni Dominic. No sa dinon to pa iti papanan na. Sir, awagan nak ni Madam Margot. Api asikat awagan na. Sana siya. Sir? Sung batam. Ibaga mga data dito ibar. Ang mga nusabalin tumanin ti panunutan na. Ngam saan mong ibagbaga ang nakita ta ni Dominic. Sakton, ti makisarita kan kwa na. Talaga mata niya, Amir. Kurang laangan nga imyan kayo kini Benji itibar. No, talaga nga ijay tinapanan niyo. Kanayon nakapagduaduan. Tapno mamati ka. Adtoy, nagitiladawan, anaala itibar. Ha? Nakiktot ka? Nailasin mo ka din ni Dominic ka nagtaladawan? Gay bar ka di daytoy? Luk-lukwam ka di tibagim, Margot. At dalalaki akadwa na. Ngam, kita aman, kita babae. Amir, Anya ka dia talaga. Bakla ni Dominic, wano agpampamarang laang. apay asak ti pagsaludsuda mi ti dayta. Biangak ki din ti bukod na abiyag. Baklaman wenupod no alalaki, awan ti bibiyang ko. Saan ka di ngagbabarkada kayo, kadadang? Awan, namamok ni Dominic babaan kinidang. Maysa a fashion designer. Damok akat bakla. Nabayag ka no nagtrabaho iti abroad ta saan amaawat ti pamilya na ti kinatao na. Sige, lukas tati ko nam. No apay anay bagakken ka na ito'y. Gapo, itinakitak. Inak man laangan maturok. Or siya, makaturog ak matlaw na yan. Agidan ta na sumra kiti kwarto. Ulit at gayam tagdigos tapno presko tiriknak amaturok. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsalan da ka na iti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ngam tipod no. Nagpamparak lang ka ni Amir. Ano? Diyak ba't maawagan ni Dominic? Ang mga nagpapapas itisidong ti sabali ang babae. Saan ang palinday to'y? Masapol ng agsarita kami anasayaan. Nagpasan anay lawanag kan kwa na. Ngam no kay kayat nati sa bali a babae.
nasa isayaat pa'y. May mayat matlaang ni Amir. Pagdamagak tumangkit din ni Benji inton bigat. Rayam labitin niya Delpa, Honesto. Saan ka kumapanawan ng agor-urayan ni Ananias di Tarwar? Sige, Ama Dinong. Saan ka pakatanagan? Adelpa, dara sa mga mintag sukat Naimbag na nakatalikodan ni Ama Dinong. Kababay numawag ni Lisbeth at sarsarita pala. Hello, Lisbeth? Hello, Manong Ernesto? Ang mga namabalin na kasukunan dito yung mansyon. Oh, apa ni Manong Jack? Madmadin sa Tibagina. San pa eri mo riti kwarto na? Kung amin, nasapa ka rin mar. Ang mga namadamdaman to na makapanak iti opisina. Purayak pa ngamin ni arkitek. Sige, saan na bali na rodan? Inidap na ito cellphone na. Nagpauyon sa amat din. Awagak ko ma. Ngam adamat din ni Adelfa. Apay nga na nagulbod ka kini Lisbeth, Honesto. Kagura na kalakit di. Numaamwan na saan ka matanapan iti project site. Pasukon pa lang naman iti mansion. Adamat ni Manong Jack. Ang mga naimpambar na lang ang masakit. Kasanon no pod mo masakit? Kabaalan na matiag maneho. Adelfa, masapon arugya ko na pagkadkadan ni Lisbeth. Honesto. Oh, apa ang nagsanay ka? Ada problema? Jack maawatan no niya dahil marikrik na Honesto. Maasyanak kini Lisbeth. Masakit anak no masaktan. Nagsingpat kalakit din. Agam na bilang ibawin ko taliknak kini Lisbeth. Saan ka kadiya masakitan? Masakit anak. Apay ang damdamakan dayta. Ada ka di plano mo isukat na kini Lisbeth. Awan planok. Sikalaan ti ayatek, Adelfa. Agyaman ako, Nay. Honesto, saan ka di ati kotse ni Lisbeth, Dayjay? Abangan mo sana po na masakit ni Manong Jack. Kat pinasiim na ka. Nabartak ni Amir edesin mangpat kayo, Benji. Iso asikamat laang ti pagdamaga. Talaga ka di, ani Dominic tinakita yu iti bar? When, madam, nakita ni Sir Dominic. Isulakit di Dayjay. Adda kadwa na babae. Ang adamot la kadwa na alalaki. Nagparbungarot ni Amir. Ti anya, madam. No saan mo amawatan? Bayamon. Amangan, no makadanon kini Amir dahil panagdamag ko kan ka. Madam. Nakita na tayo ni Sir Amir nagsarsarita. Kat, anya kumanog sarsarita ta? Ada ka didakas na? Awan matkit day, madam. Awan mat kaya. Mabuting kan sa launay kini Amir. Sa anak ama butang. Gaputawan matdakas nga aramidak. Itaka man laang. Awan la apulos tigkaanas ko ang makisarita kan ka. Makasurun ni Madam Margot anang panaw kanyak. Anya kumati pakasurunan na. Maapay namin ang kasti ti mariklik na. Maasyanak na masakitan ni Lisbeth. Katno kas pagarigan tayo bawing no Honesto tirik na ni Lisbeth. Pampanunotak pa lang. Kasda jakon kabalan. Adelfa? Awan pulos tao iya opisina.
Saan ka din nagpakada ni Sir Honesto kan ka, Lisbeth? Ada nga minapanan ni Manang Emily. Iso adituyak pa lang. Ay, talaga gay manabayag ni Manong Honesto iti project site. Kapilitan na nagmaneho tabad man iti bagbagi ni Manong Jack. Ay, nagpulnomot nga tan. Kasla nakita ti kotseyo. Mga nakapadpada ti kotsyak tinakita ma, Adelpha. Ita-aklari mo kan di mo timor ni Manong Jack. Mabalin na kastangag pa iso. No kasapulan da, sumurot ka da kayo di opisina. Kinuna mga wan mabati di opisina yung kan Manang Emily. Umay kantulan, nito makasubli. Ay, nabanluga ka nagmaneho. Aginumak lang ba iti private room ni Dad? Sige. Naimpaglakit din ta ka lang ang ti kotse ni Lisbeth Jay. Talaga nagtibayo akitay. Masapul ngay sa kanak ka na imbag ti bakik. Kamabalin ang masakitanak to iti kamautyanan. Ngamag talaga kini Honesto. Amukas an nakabaybayan. Kat ni Mamang, anyan to nga tati aramitan na. Ay, nangag ko ti panagkiriring ti cellphone ni Honesto iti nakatalikuda. Sino nga tati mawag kang kuana? Ni nga ta Lisbeth? Ay, narigat ti kasasaan ni Adelpha. Kay nagaw na ti anak takin kuko iti kumpanya. Basta sigaw na kagurgura na ide. Sa galbasan na may sa lalaki ti ayayatan da. Ayan yamot din. Di man lang mapamparunod ko. Kagap nga po gayam ni Honesto Lita, Architect del Rosario. Inton dandanin malpas ti pabrika, agawid akmanan nita probinsya. Well, mabaling agbayagag nita Ilocos, iti sumaron na panagawid ko. Dahil sa kanaak, ti panangrugi ti pabrika. Sige nga Rodan. Bye. Sir? Nakasubli ka man kaya man, Benji. Kumusta? Tinangibaw nakyan ka? Nakalokat ti butik, sir. Nagadwa customer da. Napigsa ti negosyo ni Margot. Jak maawatan no apeng agsasadot no naduma. Saan nakakadi? Anadlaw? Saan mo titi panagkunak, sir? Kat Lejay at Dominic. Saan mo kadi nakita? Saan mo, sir? Ngala. Mabalin mo nga rodan ti rumwarde ti opisina. At dapay aramidag. Ada ka gaya man Manong Honesto. Aglaladutak. Iso nga daak ti private room ni Daddy. Imbirin mo kano ka ni Adelpha? Nga umay kadanunan dito Juan, ay, ada gaya man ni Adelpha iti opisina? Nakasubling nga mina ni Emily. Diyak kami maawatan ti marikrik na aglaladutak kan nalidayak. Kaslada kurang kanyak. Agpa-doktor ka. Sana doktor ti kasapulak, Manong Honesto. Itala nga makarik na akit ti kastoy. Kasta ka di? Kasapulan na madaanak mo't kuman iti kaayan-ayat. Anya? May bagakan ka dahito ita nasingidakan ka, Manong Honesto. Kat sabay ko tanaragsa ka kiti umuna nga ayat ko. Nakanagip kayo man ngayon mawag, Daddy. Kumusta kayo? Sika, tikayat ko kumustain. Isong imawagat. Kat, kumusta kayo kan Tita Margot? Saan lang ta maniklikan ti Salmi a panagkinaawatan? Ang bay-bay aklaeng, iti kayat na nga aramidan. Adak pa lang dito private room yo.
Dinanon nak ni Manong Onesto. Anya? Oo. Payakas na nakikitut kayo, Dad. Eh, Nataknang ni Manong Onesto. Ngam nung kas pangarikan masulisog kanya, ipabusoy ko tibagi. Lisbeth! Nagasat ni Manong Onesto, Dad. Ngam, nasing patlaunay. Diyak kaya ta panunutan. Kaputa saan ko ama aklon, no saan nak nga ayaten. Adelfa, tapno saan ka nakakaahasi nga agura iti pagluganam? Makilugan ka lang kada kami kan Manong Onesto. Agyaman na klangan, Lisbeth. Oo, mabain ka pa'y kanyak. Kagura ka ano pa ayan nak, Adelfa. Umay ka kami Adelfa. Lisbeth, adda ka di pa papanan tayo? Mayat ko man nagkukuyog tayo itang agpasyar. Ang talagang awa na nakitimod. Iso ngayon ton maminsan langan. Ano kaya't mo tiyo may mansion, Adelfa? Inton maminsan langan, Lisbeth. Agpakada kiniyamang. Okay, sikat timakam mo. No di mo kaya't timakilugan ka na kami. Mapantang arodan, Manong Onesto. Mapan kami pi Adelfa. Ay, imbagak lang arodan na makilugan ka na ta. Di nakat kayat? Tay tulnog tan, edi balay ta? Wano, ipakada ta kumakan ama dino. Tao may pailaang edi mansion. Makagura ka kadi kini Adelfa, Lisbeth. Oray saan mo adamagan? Madla mo iti boses ko, saan ka di? Okay, nuawan ka itimod. Kalpasan na maitulnog ka. Agawid akto iti kaserap. May saka pa Manong Onesto. Kayat mo ka di nga oray si kakatiramraman ko kagura. O sige, parta ka man lang ang maneho. Di ka lang amin nasango ang nagmalam, tanagado a customer mi. Isumot laang adi ka naawagan iti rabi eh. Asino dagiti babae akadwam iti bar? Ni Amir, tinakakita ka da kayo. Saan mo ka di anadlaw ida kini Benji? Balbalaagan ka. Kalpasan tinapasamak ka data. Saan amabalin ang makirelasyon ka iti sa balipay a babae? Mabalin alipatik tinapasamak ta. Ngamday to'y kitandaan. Masapul nga awan sa bali ang makaammo iti amin. Mapatay kayo kinitang no agwaras. Kang runaan na, adyak kayat amaamuan ni Amir. Saan ka amasango ita? Wen, ibagaktukan ka. Ngamday to'y titandaan am. Maamuak amin ang mapaspasamakan ka. Sige pay. Bye. Nunaskan amang tangtanak iti mangsiim kankwana. Aramitan ka. Adlaw ko nakagura ni Lisbeth kanya kamang. Tidakas na no saan nakakayat kasarita intong bigat. Di mo pa ilang amin pinagustuhan. Di mo pa ikayat tay tulnog na ka kuma. Kinuray na rabyan ka kuma, nagawid mo ni simbang pa. Liklik-likak di pa nagkukuyog mi. Ano, panagsahon ni Atalno. Ay, amangan no saan yun doon na may limad di relasyon nyo kinunis tao kasta. Kawan sa bali pagtungbalan na, no saan nakasta, Adelfa. Amang. Ni mamang mo pa, di bang panunutak. Amangan no iraman na kang dupay, ay akagura. Kaslawan bibiyangan ni Mamang Kanyak. Saan na kayong sapay ang kailiwan? Ay, saan mo kumapanunudan dayda? Di mo amo, nung nagbaliw di panunod na? Pagamuan tadagaya man? Nasaya to kas na, Amang. O sige ha, mapanak pa iti silid ko.
Ay, yakat siya bukon. Saan ko mawawatan no maminsan? Dagi ti mansyon, sir. Intulnog ko ni Lisbeth. Tamad-mad ka no ti bagay ni Jack. Agpampambarlang na jay. Isagutam iti babae takitam no sana sumarantang. Ha? Awan mat nga ron ti maisagot ko kankwana, sir. Kung kaya mo nesto, nagsarsarita kami kani Architect Del Rosario itay bigan. Nakapanaw ka ka din itay imawaga. No, kas pangaringan malpaston ti pabrika, agawid at manan dita. Di mat nga ron may kamaka maging gainton Pasko, sir. Padasan nyo kumamot ti makipaskwa dito Ilocos. Mabarin matlat ha? Makagura manan ni Margot kanyan. At apan namanan, alinibasak. Manong Onesto, ni Daddy ta kasarsarita? Kasaritak man? Sige. Sir, kasarita na kayo ka ni Lisbeth. Sige. Hello, Daddy. Iha, agmamayo ka kano? Agmamayok lang arudan, pinagpungtot nakpay ni Adelpha. Kagurak man ang daya babae. Apaya kaguram ni Adelpha. Ano ka dindakas, kinaramin na ka? Basta. Makagurak kan ko, ana. Maliwantan to, tagsarita. Sige nga, Rodan. Ituloy yung tagsarita ka ni Daddy, Manong Onesto. Sumurok ako niti kwarto. Ay, naindip ko mat gaya man ti cellphone mo. Sorry ha, Manong Onesto. Awan na niya man, Lisbeth. Agawidak nga rodan, tap na makiananaka. Agkita talangan intun bigat. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kanya nga tati kagura man ni Lisbeth ken ni Adelpha. No sana ti panang pagusto ni Adelpha ken kuana. Sana makaanay arason dayta. Sumro man nga tan. Wala nga. Jack maawatan ti ugali na. Pinayaban na kiti mansyon. Ngayon kaslasan nakakayat akasarita. Nagpakadak lang ruden. Anya nga ta? Ibagak nga taken Adelpha akaguran ni Lisbeth. Tapno ammo na ti saksakbayan na. Saan miya natutor tinagsarita ka ni Onesto? Gapoy ti ibabalaet ni Lisbeth. Kagura na kanumanan ni Adelpha. Ada ka din nakakaskas daw iti dayta. Kasla di mo amo ti ugali ti anak mo. Kagura na ti tao no adda saan na apakapagustuan. Tawan ba't dagas nga aramidan ni Adelpha ken kuana? Talaga nga isaksakit mo ni Adelpha niya. Numaamuan dayta ni Lisbeth. Jaklaan mo. Apay, ipulong mo manan ken ni Lisbeth dayta? Ti kat binigosyom ti pamaysam. Di sa anak ama kibiyang no dayta ti kayat mo. Maturog na kit din. Maturog kalatan. Rumuarak pa ilang dito kwarto ta. Makamo ka. Ludi ka dumngag kanya. Kat makaala kay ti sakit mo, gapoy ti panagin inom mo ti arak. Makamo ka. Talagang awan bibiyang mo kanya-kanya. Bagbagaan ka lang, kastakit din ti kunam. Ita ka man lang. Imbis ko maala ilwanak. Saan ko maanong bang ibagakan ka dahito, Adelpha? Amangan mo mariribukan ka. Anya ka di dayta, Onesto. Imawag ni Sir Amir, bayat nga dakit ti mansyon. Imasidig ni Lisbeth kat kinasarita na ti amana. Kagura na kakano. Apay nga ta. Kagura na nga ta ti saan mo pa nang pagustukan ko na. Pinabainak pa lang amin. Onesto, anya nga ta ti kagura na kanyag. Tsaka mo. Paliyo mo intong bigat. Kayat ko, kasaritam lataan na sayaat.
Juan, ngam pa sablin na iti opisina may kinimanang Emily. Talaga kagura na. Saan ama mabalaw? No di na kung kabalan apak sa akin ni Amir. Ara pa apak matan, tinapasamak kada kami kini Dominic. Salpag tayo ito yung oyak. Isardin kong taagin tayo nakagtikos. Maraan tibagik. Maragsakan kayo lakit, di iti dayto nga ipadabag ko kada kayo, tatang. Pagsarsaritaan mi gamit kinimanang matilin, ti agbakasyon di ta Ilocos. Ay, talaga maragsakan na klaunay. Napinta sa damag para kada kami ka na Delfa. Oray sa ganitong Paskuan, may sutipan na kasangom. Malagip ko gayam, tatang. Kumusta ni Adelfa? Ay, nasayat mo, napintas lang ta. Akayat mo ka diya kasarita. Ada ko makakayat ko adamagan kada kayo maipanggap kini Adelfa. Nabayagan day di panagsinadakin ni Hamin. Adan iti umno nga edad. Awan nga tati agar aram kan kwa na ija opisina ta. Wano, nobya da pa'y kitin. Ay, nasaysayaat nga suti pagtamaga mo iti tayo tabanag. Anya kumat bibiyang ka doon. Adi naman ti bagbaga. Isuta dadama ka mo. May panggapit ibiyag na. No, nyakit ni di madmadlaw yu kan kwa na No, dagararap kang kwa na di ay. Ay, di dati niya ka mo. Awan ka diti mais-istoryana kada kayo. Gaputawanak dita nawayate sino man amang pasyar kan kwa na. Ay, dahito iti. May baga, Victoria. Garbangan niya Dilpa, tagragsa. Kasla ada kayat yu asawan iti dayta, tatang. Ay, dayta lang timbagak. Ay, isuplikon kina Dilpa, tapno magapagsarita kayo matngagin ha. Indod maminsanan, tatang. Nala, tenak agdegusan kat nirumwar kami kinimanang madilin. Kasta bye. Bye. Agul-ulpod nga takanyak ni tatang. Maamwak tumat lang. Agam, hapay nga ngay paul ko ti pagragsakan ni Adelfa. Makamoy ti piyak na. Ngam, tiyak kaya tama ipata kanya. Dinilaw kay di rabi ngam naginom kalatamat. Nakasagana ako na sumurak iti opisina. Ngam, nakainda ka pala. Uray aldaw to na mapaanak iti buti kamera. Adamot ni Dang, kadwa ti parala ko mi. Di ka pala ko sarita astre. Kadap gapo iti salas. Sobra ka man. Manula ti dapo ti sigarilyong. Di la nawalisanan ti katulong. No, pagungtakin to matamtama. Sana makaramraman iti unget ti katulong kanyak. Isuasaan mo ngautan. Adda karbangak amangunget kan kwa na. Makamo ka. Aramidam ti kayat mo. Di mo ka naan. Asaan ka binalagan? But nga ha, Amir? Jaka mo kan ka. Kaslasala sumsumrak iti utak mo nag iti ibagbagak ka. Di mo ko naan. Asaan ka binalagan? Adayo kada tayo ni mamang, amang. Kasla agat atap nga danobyo. Dandan na jak na igawad di dilak. No nilaw anak ko man ang ibaga, paspasyaran na kaniunista o. Agatap lagad day. Sigurado day tamang. Saan ka mabuti nga mamuan ni mamang nga dan kayan ayat ko. Gaputa karbangak mo ti agragsak. Ewan. Ngamno daddo maawatak ni mamang mo.
Mabuta nga mapasamakan ka, tinapagtangkan ko na. Ang apay-api nawilan na kamakiayan ayat idikin ni manong amin. Kat nasing patmat. Agad dadal ka pa lang kami ni Jay. Hindi makinubyo ka dekat ko asawan. Katita nakaturpusan, nagtrabaho ni di bagyaw. Amang, Apay, nagsinay ka. pampanunutat namin tinaibagayo. Mabali na pa nang isakit ni mamang ti kinaungat na kanyak. Makariknak lang nga ro ti panagbutang. Kasano no masulisog ni Onesto kin ni Lisbeth. Ay, adla ka rin pa nagduwa-duwam ka ni Onesto. Nasingpot mo ti kunak. Ay nga sa bagay. Nabagnak ti pamilya ni Lisbeth kan napintas pa eh. Masakita na ka makangag. Gapoy tinakunayo abak ng Lisbeth kat masulisogan ni Onesto. Ha? Ay ayataklawanay ni Onesto. Kat jak kaya tamasakitan. Ha? Nga, jak mat may turan ti pan nakapukaw ko kan kuana. Oh, manong Onesto, si Kamat Gayam. Kung naklakid din no, sino ti sa nga ilik? Si Kagayam. At dagat ti sa bali anam na mamang pasyarkan ka, Lisbeth. Sino ko ma? Awan pa'y unay ti makamamo kanyak dito probinsya. Ti kayat ko asawan. Diyak matimbagakan ka nga may naksukunan dito mansyon. Kaya't ka kumustain? Oh, pasensya ka da kuman iti kalman, ha? Talaga nga awan na kitimod. Iso kinagurak pa ni Adelfa. Okay, akon. Nasayat mo kasta? Yam no sana ka sinukon? Ang mga namasaduta ka sumrek iti opisina. Kanayo na balaagak ni Margot ngam sanak ngay taltalek. Ag nakam tulang atayin tun makaalam iti sakit na. Naglaing pengag sigarilyo, sir. Sa irananan og sarsarita kami. Ket kasla marigatan nga umangas na makaangot ak iti angot ti sigarilyo. Aguyek pa yun ano dadlo ma. Sir. Agdiretso tayo kadi iti opisina? Wan, sa tarum marinton madamdama. Makipagkita ak kani Mr. De Los Reyes. Mabalin nakto pala apanawan. Mapan kanto iti botek. Sige, sir. Oh. Gapo ka na kiti aramidan ni Margot. Jak paikit din kayat nga. Oh, jak manam mo. Onya na kiti aramidan nan. Jak kayat ti makaran iti sakit na nukas pangarigan. Ken, sana padpadasan ti manglipot kanya. Adelfa! Madanon da kamat gaya man kan manong Onesto dito opisina. Inyawag ko itay kini manang Emily nga ibaon na ka dito eh. Pasensya ka na kuman kanya kiti kalman, ha? Awan din yaman na dayta, Lisbeth. Pasensya ka na. No saan ka pinagustuhan? Amok to rin dun maminsan. Sige, panawan kayo pa kan manong Onesto. Mapanak iti private room ni Dad. Badil sapay tirik nam, Lisbeth. Mayatin tiriknak. Iti panagkunak. Ngam kasi ti kinunak itay. Itay adata pa'y langit di mansyon, manong Onesto. No saan na kasinukon? Amangan numadmadi pa'y latiriknak laging ka ita. Okay, panawan kayo pa'y. Adelfa. Sapay ko mata maawatam ti inaramid ko. Saan ka madanagan? Maawatat? Amam ka di makalwa kitiragsak ko. Gapot na kinasarita nak ni Lisbeth. Nagsaya at mat nga agpaiso ti pan nakisarita na ken ka. Wan gayam, imawag itay ni mamang. Ngam, ni amang lang di kinasarita na. Oh, taapay. Alam, saanan atin na pagsaritaan da amang kan papang ti pagsaritaan ta. Naawan tugon daway mama kapasya rin ton malam.
Ijay to balay nga agsarita ta. Apay, napatag ti pagsaritaan ta? Juan Honesto, napataglaunay. Ay, Jack mawatan tirik na. Kalata makaguraklatan ka ni Adelfa. Isang oray dangdad ka ni Manong Honesto. Imbagak ka ni Daddy akagurak manen. Ngam itay kit din. Apay akas lama siya nagkankwana iti nakitak alangana. Kastoy mat nga ta tirik na kanyak? Ngam, no. Saan ko akasapulan ti panangaasi kanyak ni Adelfa? Tati napatay kanyak awan sa bali no saan ani Manong Honesto. Oh. Ni Tita Margot yung mga awag. Nakalagip man. Hello? Lisbeth, kumusta? Naduktalang ka din? Sino tinobya ni Honesto? Awan tinobya ni Manong Honesto. Kan saan kami kumama kapag kuykuyog na danobya na? Kata sino nga rin tinakita kidi, kinalugan na iti kotse na. Saan mo nabigbig no asino day di babae? San ka di? Saan nagaputa dan kinakuyog na babae? Nobyanan. Akaskan ka? Saan ka di? Uray agkuy-kuyog kayo kini Honesto agpasyar. Di mo may baga no damat riknanakan ka. No awan ko matirik na kanyak. Apay nga rin nakadungdungula unay kanyak. Kasi tay, sino ko nakiti mansion? Mabit lang. Dadamagan ka. Apay akagurgurang ni Adelfa. Awan bibiyang mo ditan. Nagsarita kami tay. Initip ko ti cellphone. Mapuhisit ak iti day diyang agsyuman kanyak. Madala ko maiti sangok, tinumpa-tumpak manan. Hadyan sa panagatap ni Victoria, nga gulul-budak. Ay, nadagat lakaitan nga gulul-bud. Isuan mo mabalin la ko ma. Agpunulagan na Delfa, iti inana. Alright, nasilpat-mat ni Honesto. Kan nagkaripay di kanyak. Kasano? Saan na mo ito na agsarsarita nga gina? Naita, di ba balawag ka ni Victoria? No nasidag kumatirik na na Delfa. Mabali na nawaya ti apo ko kamangibagaan. Wanya di problema na. Ay, dahiti mananti kun-kunak. Di man lang pakibibiyang ako. Madam Margot, anya nga tayo pagana kanya? Hello? Anya dar aramidam, Adelfa? Nakasangwa kiti computer. Madama nga raramidak timbati ni Sir Honesto nga ramidak. Napanman niya mina ni ti project site. Idin ko nga dapay lang ni Lisbeth iti private room ni Sir Amir. Saan ka di adinanon ni Honesto ni Lisbeth? Saan? Ta saan ang nagbayag? Inawagan ta ni Sir Honesto. Nasingad kayo kini Honesto? Saan ka di? Gagangay day ta, madam. Boss ko ni Sir Honesto. Napadas mo mata nga inawis na ka ni Honesto nga glugan iti kotse na. Anya ka din day dadamdamagan ni Madam Margot. Adelfa, apa ati ka makasumba? Ulitak, madam. Sekretaryanak ni Sir Honesto. Kaduan na, da papanan na, katikuyog na. Nalain ka sumumpa. Masirib ka anang liklik iti saludsod ko. Anya ko matiliklikak, madam. Aywan gayam, nakaawag kayo, mad? Hoy, saan nakatangtangsitan? Asawat ni Amir, kat adakarbagak amakibiyang iti kumpanya. Laglagi pam day ka. Wan, madam, amok day ta. Ngam no mabalin. Nada kahit yung adamagan kanyak. May panggapit iti trabaho. Saan ati personal abiyag ko?
Talaga atang sitan na kanya. Saan kayo tangtangsitan, Madam Margot? Anya saan? Pabainan nak? Pasensya kayon. Diyak ganda timang sayri tirik nayo. Pakawanan da. Naintaman ti kayan ko amang ngagkan ka, Adelfa. Iti dahil jay ang kinagwapo ni Honesto. Saan lagi ti anila ang Lisbeth ag kursunada kenkwana. Uray na kiti empleyada. Ket, mabali na may saka pa ay. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakasubri akong dito opisina. Ngem, saan pa gaya marimor ni Lisbeth iti private room ni Sir Amir? Oh, Adelfa. Api ako sa tilangan. Honesto, amang ano kalata rumar ni Lisbeth, kat mangag na ti pagsaritaan ta. Saan tapig saan ti agsawa? Kasla normal lang. May papan iti trabaho ta. Imawag ni Madam Margot. Kasla tiltiliwan na. Anyo ti kahit mo asawan? Malagip mo dadi pa nakakita na ken ka. Nga, ada ka kuyog mo babae. Amang ano agata pa siyak day jay. Naganan nada. Tamang ano ipulong na kini Lisbeth. Saan na malikikam dita pasamak? Iso ang masapul ang nakasagana ta. Yak magustuhan ti panang sumsumpat ni Adelpa kanyak. Ngam na ipulong ko kini Amir. Amang ano siya pa'y ti pag-ungtan na. Ni Benji. Anya ti kaagda na dito eh. Yak magustuhan na ito eh. Amang ano binaon ni Amir tapno si Imanak. Amukon. Naimbangal daw yun, madam. Oh, naimbag man ta nakapasyar ka, Benji. Mapaya sa ano akadwa ni Amir. Ado ti pakakumikuman na iti opisina na. Siyak paikit din ti binaon na anang idanon iti papeles ti pada na negosyante. At sasao ka ka di iti agpaiso, Benji? Madam? Malagib ko man gayam. Awan ka di tinobya? Ay, awan madam. Pulos, adi mo pa'y napadasan di nakanobya. Adamat lang am. Saan kayo ka ding agkalugaran kini Adelpa? Napintas ni Adelpa? Di mo la inariman? Awan matlagan ni Benji. Nakitungtong sa maten ka ni Margot. Namuna kat simrak maten ni Crystal ini di kwarto na. Awan makasarsarita. Talaga makapamauyong ti kinapintas ni Crystalline. No manobiyak. Anya nga ta karamidan nila kay Sigmundo. Mas gaawak iti kinaado ti bodyguard na. Agam, sa anak ama butay? Agpada kami lang baknaan. Kinabalak to paya pinasalvage ni Russell. Asa na namuan ni Congressman Fabro. Kunak na mabang aran at na maiturog ko manong Honesto. At madimatirik na ka nakariing. Ure, saan ka kuman asinukan? Makapapabawi ka di? Maragsakan na ka dagiter aramidam kanyak. Sika tinakarik na kitikas taong ngaya pa ng kasikaso. Gapo nga tataawan nobyok? Lisbeth? Saan mo tamay paayan iti panawan ni Dad? Kanayo na makumikom iti negosyo. Tinasaya titulnok na klaran ni di mansyon.
Naakara naksamatan kini Manong Jack. Agpa-doktor ka. Amang ano kumaro dahil amarikrik nam. Oh, thank you. Talaga masiknan ka kanya-kanya, Manong Onesto. Agyaman ako, Nay. Ay, kasapulak sa siguro ti aginana. Ngam naman din tulat na tirik na kamabigatan. Agpa-doktorak ton. Itulog ka lang, Ruden. Sige. O may nagtulangan sukunan, tapno maamuam na masapol nga pa-doktorak. Awagan kanto. Sige, mapantang Ruden. Pagkatak tibag ma. Nya ka di. Kabaylak pa'y matlang nga pagkatan tabag ko. Amangan mo pagbidutan na kapay abakla, dagiti makakita kan ka. Ha? Malaksid ka niya kakakuy-kuyog mo. Awan samat niya mo daan mo, biya. Kasla, kahit nakasulusugod ni Lisbeth. Amangan na umapal ni Adelfa, na makita na taan nakalala ilo launay. Sika pa lang timaka mo dito opisina, ha? Agpaitulnog kak lang kini Onesto. Talagang minama ditirik na. Adelfa, kita amlatan no anya ti mabalin mga aramitan, ha? One, sir. Mapantaan Manong Onesto. Ay, naibaglaki din na anos ka kanyak. Agan mat ka. Talaga maditirik na. Kasla maulawak. Naibaglakit din na nakakapuntak titirakyag mo. Sige. Okay, mapantaan. Ay. Oo na yan. Nagiroti pa ng patpat ni Lisbeth ititakyad ni Onesto. Kurang langan nga isadag na ti ulo na iti abaga ni Onesto. Masakit tanak. Agim imo nagmatan. Ay. Agar artin sa laang mat ni Lisbeth. Anya day jayan ang dinamag ni Madam Margot kanyak. No apay ngamin abinaunnak ni Sir Amir nga umay ditoy. Ay, kapilitan lang nga Rudan ang nagulbudak. Anya nga ta no awagak ni Adelfa. Ibagak king kuana. Dagiti imbaga ni Madam Margot. Amangan numas daon ni Onesto. Nuapay nga awagak ti nobya na. Uray, tamok matan nga agnobyo da. Saan sapay nga amo ni Onesto? Tinapalabas mi kin Adelfa. Ang panagkunag saanen amasapol amaamon na dayta. Adayta. Manong Benjamin? Adelfa, adag dito'y unag ti kotse ni Sir Amir. Kagap-gapok iti butik ni Madam Margot. Makasinga ka di? Saan? Agmay may sakit di opisina. Indulog ni Manong Onesto ni Lisbeth iti mansyon. Madmadi ka no ti bagina. Oh, apay ni Manong Jack? Madmadi ka no ti pagpagina. Amang ano na akaran matan. Imawagak. Tanadakamat na ka ni Madam Margot. Kabayatan ti panagsarsarita mi. Ha? May pangkapigan niya? Adelfa, dumngag ka anaimbat. Itay pa yan nakapanaw ni Manong Onesto. Kaslan arapa-apag pailaan. Talaga naglailo. Tinulungan nakpaya na kita. Ay, rantak la kumaguyudan itayan ngam.
Anya nga ta tinaramin na no bilang. Tutupan na nga ta. Saan mat nga ro na makaliklik kanyak? Panagriknak, ang damot panagayat na kanyak. Yung, ni nga ta dati, di pang panunutan na? Yung, awan mat problema na ka ni dati. Nagbayag ka lakit din, Benji. Nagbayag inure ka. Pasensya kayon, sir. Kapilitan ang nagulbudak. Nadlaw ko. Akas lagdwa-dwa nga adda kayo di opisina yo. Dahita tadayawakin ka. Mapangnamnamaan ka. Ngam, ure maamuan na, nagapuak ni Mr. De Los Reyes. Agsubli ka kadipay di opisina yo, sir? Papanunutay nga ron, nagsublita pa yun saanan. Muno agawid tani di mansyon. Oh, ang mga no mabisin ka. Da kayo, sir. Uray kapilaan kanyak. Malabasan ta ti Japanese restaurant. Papanantano ko. Apama na makapangrabi ita, mapanta ijibutik. Nabayagan na saan ta nakapagpasyar dito igit ti Paypay. No saan nga ta nagpambar ni Lisbeth? Awan ko maguntaway ta. Dadlaw mo ka magpampambarlaeng. Nanyaman tinakitan. Saan mo mga ikan iti sa bariya kay papanan? Asakita na kiti kinalailo na kan ka. Talaga naghimo na. Adelpha. Saan na day ti pagsaritaan ta? Imawag ni mamang itay bigat. Kat dinamag na kinihamang no adan nobyo. Oh, anya ti imbaga ni ama dinong ganda na Victoria. Awan pulos na dagamat na maipanggapkan ka. Plano ni mamang tek bakasyon. Kat amangan mo. Nakasagana kasumbango ken ko na Adelpha. Gaputan na podno ti tarigagay ko ken ka. Ni Benji? Apay ang nagsubli. Talagat sa biniling ni Amir ang magsiim kanyak. At dangat pa nagkatap na kanyak. Kadua na gayam ni Amir. Ay, naimbaglaangan. Tanalpas kami ang nagsarita kini Dominic. Kat saan anatulay tinagtulagan mi. Apa nagkuyog ta at kanukila at apapanan na. Dandanik inapa. Tanagkatapak nga ang mga nuda sa pali na malaksik kanyak. Talaga na pigsa ti negosyo, Margot. Sumipngatan, ngam ado pa lang ti customer yo. Kapig sa taggatang iti kasto yung oras, Amir. Imay ni Benji itay. Nalipatak la tinagbilin kat kuwana nga igatangan na kami kumaitimakan. Kalkal pasyon sama ta nagmerienda. Nagordarak itay tamabisinag. Oh, mabalin niyo mat ngayam ti agordar. Ngamla, bayam ta baunak ni Benji. Tapno sana matraffic unay. Uray iti asidiglatan. Ada ka barbaro a restaurant. Naimas ti putahe da. Amok takin ko kwa. Sige, baunak ni Benji. Lakuman ni Amir. Ani Dominic tinang ipadeliver kada kami merientami. Anda yung agatap ni Dag. Aging gaita. Saan pa'y anakadlaw ni Dang abakla ni Dominic. Kat, ada yung apanunutan na nga anta relasyon ni. Nagsaritaan nyo gayam kanunis to. Di pa nagdamag ni mamang mo no adan nobyong. Nakasagana ni Onesto ang makisango kin ni mamang. Amang. Ada kayo ni tumno nga edad. Mabalin nyo ba yung tagkasar? Amang. Ha? Abay? Saan mi payapulos na napagsaritaan day tama nag-amang? Adayo paya plano.
maamakak. Ay, kaslamawatak no niya di pambanunudang. Dari gagayam ka di amam-amom damam. Ken bigbigan na kang anak. Kedwadan to amang bayabay ken ka di simbahan kasta. Kumaamang. Pakawan na kiti pa ng baybay anak kada kami kin ni mamang. Ay, kasaritak to man ka din ni Victoria may panggabay di amam. No apay, asan na kahit amam mo, tigi na siya sino na. Sige man maamang. Sa pulag ti amak no kas pagarigan. Wan gayam. Imawag ni Manong Benji kanyat. Malagip ko. Amo ka din ni Honesto, di na balabas yung kanamin. Saan pa'y amang? Awan ko matibibiyang ni Honesto, di na balabas siya. Ngamurayam ka di ba ya sa bali, di pa kamon na? Ha? Adelfa? Pagsapang himawag ni Lisbeth. Hello, Lisbeth. Kumusta kan? Nasaya, tirig na ka nabigatan. Isa sa anak ko nagpa-doktor. Maragsakan na ka makamoy ti dayta. Sa anak ko nasukunan. Kabailan ka nun ni Manong Jack tagmaneho. Rimor pa kit din ni Kalman. Anya? Kat nakita na ka nun ti kotsem. Kasta ka di? Wan? Niyam din naman. No nakita na ang kaduam ni sang kadagulit ni Tita Margot, ano biyam ka no? Kasi di Kalman. Nakita na gayam ni Manong Jack. Nakita na nga akadwak ni Adelfa. Wan no tiltiliwan na klaang ni Lisbeth. Pinayaman ka dito'y balay. Danas ka na pagsaritaan ta. Awan nga min gundaway ta agsarita yung opisina. Amang ano makadlaw ni Lisbeth. May ipapanityan niya. Dua kayo kadikan ama di nung timakisarita kanya. Imawag ka di man ni Nana Victoria. Dua talahang tang sarita. Pakawanan na kumaon esto. Nagulbudakan ka. Awan am mo kabasol mo kanyak. Nakabasulakan ka. Kaputa nagulbudak. Saan asikati mo na nga ayat ko? Kunak no. Mabitlay. Kaslad na ibagam kanyak iti. Asaan asyak mo na akayan ayat mo. Ngayon pinagsina na kayo ni mamang mo. Ha? Jack malagip nga da na ibagakan ka may panggapi ti dayta. Gagangay la dayta. Saan ka akagura? Awan bibiyang ko itinapalabas mo. Tinapatag kanyak. Duhatang ti agin innayat. Nga masapol ama-amom no asino tinagbalin akaayan ayat ko iti. Asino? Am-amom launay. May sa kadagiti empleyado iti kumpanya. Ni Benji. Ni Benji? Wan. Pakawanan na kumano nagulbudakan ka. Jack pulos tinamnama. Nagasat ni Benji. Gaputa iso ti umuna nga ayat mo. Pakawanan na ako na stop. Aping agsangit ka. Nagasgasat ak. Tasak pudpud ng inayat. Ken katako na inay mo iti agnanayon. Agyaman ako na. Adelfa. Iti na ituti nga panawen. Idatag kanto iti nadaag nga altar. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, no kasano kinaragsag ni Adelfa, maragsakan na.
Tanawa tam ti apo ko. Siya nagbayag dayan ayat da ta pinagsinay da ni Victoria. Ubing pa ni Adelfa idi amadinong sa agad-adal. Maawatak ti anak yo. Maragsakan ka nagyamanak. Gapo, tano nagbayag ko materilasyon da ako Ay, Naikaryada kami ti agayan ayat. Amadinong, adan to napapauta pa nagsarita tayo. Agpasyarak to man di farm. isab-saba mga ibaga mo tapno makapagsagana kami. Nagpaparti agit ti kaldeng kinyanan ni Aswan. Kaya't mo madla ti karnit kaldeng. Manmadigayam tirik na ni Lisbeth, Margot. Ngam inapamkit din. Talaga day anak mo. Inagbalinak manin adakas. Amuna ngamin nga iso ti kanunungan. Inawagak ta kayat kula atulungan amaamuan na tinobya ni Onesto. Kaya't mo ka rin ang sakit tinakam ti anak ko. Asino, tinobya ni Onesto? Ama nga, numay sa kadagiti empleyado iti kumpanya. Nalawag, tibilin ko kanya Onesto. Sana mabalin ang makirelasyon karang iti empleyado. Apay, malapdam ka di tirik na ni Onesto. Nataer kan nasingpet ni Onesto. Adulakit di ti agkursunada kan kuana. Ta ito iti ibagakin ka, ha? Sardengamon, aririribukan ti anak ko. Napudno kanyak ni Adelfa, Benji. Si kagayam ti ibagbaga na akayan ayat na idi. Kunak no saan nga ibaga ni Adelfa ken ka? Saan ko man arumbang amam dayta? Agayam kami langan ken ni Adelfa. Saan na ka makaluksaw ken ka, Benji? Saan seryoso ti relasyon mi idi? Gabuta agad-adal kami pailaan. Ken saan nakakayat ni Nana Victoria para ken kuana. Amo, Benji, aging ka ita. Saan pa nga mo ni Nana Victoria ti relasyon mi? Ngayon nakasagana ka mangilaban iti ayan ayat mi. Nagasat ni Adelfa. Nagasat ka, Onesto. Sige, Benji. Bye. Ni Lisbeth ti problemak. Buray na si Ramir. Di nalakit di kayat amasakitan ti anak na. Nangagko nga dak kinasarita ni Benji iti cellphone na. Kasla nangagko tinagan ni Onesto. Jak unay na awatan. Takasla inranta ni Benji nga awan makangag iti pagsaritaan da. At tansakit iti palimot dagiti dua. Tiliwman. Madam Margot, agkapi tayo pa Namigat kan sa itayan, Benji. Agkape ka manen. Ay pangururayak kini Sir Amir, madam. Ni Oneston samad ti inawagam iti cellphone mo itay. Madam? Kita tauray kalanay ko lang. At dan sakit di palimad yo atwa. Ay. Anya kumamot, madam. Gagangay laeng nga nag-istorya kami. Sa anak nga alilawan. Kasladyak mamati nga awan nobyam. Da ide, madam. Ang nagsina kami. Sa anak nga kaya ti inana. Tawan pa iti pagkarit ko ide. Kat, asino matday jay? Ay, kwa, madam? Wala daw kan sa manan arumar, Margot. Sagad, matrapik kan tumanan. Anyan to nga oras na makadanon kaya di butik. Wala daw ton. Awan ti problema iti dayta Amir. Siya ti boss. Ay, sir, mapantay ka din. Apag isuan ay gup ko ti kapik. Why?
Ano di masapol nga si Kaswak kay opisina? Nakaragragsa ka kiti dito nga daw, Adelfa. Isa, makita mo at nasaranta ngamin ang namigatan. Maragsa ka nagtanasayatan ti bagim Lisbeth. Kaslag mamayo akmat na masakit kayo. Oo, talaga, Adelfa? Saan lang abos ti pangibilbilangag kan ka? Kas may sagayam kan kapsat. Oh, talaga mo to niya? Sa bagay, agpadata na pintas. Ay, malagip ko lang kataroti kanay na pang sutsutil ni Tita Margot kanyak. Amangan ka no adda anak ni Daddy iti sa bale babae, kat nangat nga to pa iti adal nangam siya. Oh, Lisbeth. Abla ka gaya man? Wan, ni Adel pala tinadanon ko dito opisina. Nagapukan iti project site? Saan? Nagsarita kami iti corporate lawyer. Awagak to ni architect intin matamdaman. Mapanak labit iti HR department. Masapol na dagiti a papeles. Wan, adaak pa lang dito'y mansyon. Ngam nakasukat akon. Rumwara kon. Anya? Umay ka dito'y mansyon? Sabalin sa ti pampanunutom. Saan ang mabalin, Dominic? Kita agto inton madamdama, no mabalin ko ti rumwar. Sige, kat-traffic launa itan. Bye. Loko at Dominic. Saan na makatipal? Ang oray siya kat mailiwag kan kwa na. Sakbay ang makipagkita akan kwa na no da oras ko inton madamdama. Awagak tupay laang ni Ami. Another call ni Margot. Sino nga tati kasarsarita na iti cellphone na? Sir? Umay ka pa lagtugaw, Benji. Pilipas ko lang dito eh. Oray, pangal daw to na makadanon tayo di Cavite. Mga ano nalabas to na pangal daw, sir? Mangal daw tanto pa eh. Dumawas tanto matitiputik. Wan kayam. Anya ti nagsarsaritaan nyo ka ni Margot? Nangag na ngamin ang nagsarita kami kanya Sir Honesto. Dinamag na. No niya tinagsaritaan mi. Biyangot at talaga na diya babae. Wan nga rod, sir. Gagangay matlaang ang nagkinumusta kami kanya Sir Honesto. Inton dandanin malpas ti pabrika, agawid tamanan ni J. Locos. Diyak mawagan ni Margot itay. Panasaman nga awagan. Anya ti ibagakin ko na, sir. Ay, saan kaya man? Oreta mapantamat ija intonal daw. Nadaga ang matngaminan. Malagip ko lang daon isto kan Adelfa. Numatuloy, di pa nagbagasyon ni Victoria. Masapaw ngagpunudan. Agkasada pa ikit din na. Tamnusan da problema ti balasang tekin ko kahit ti kompanya. Saan makapagre-ren tawan matrelasyon da. Nita lang ti pakaikatan na ti trabaho na. Mabalain ngay sudan o kwan ti mangituloy ti plano ni Victoria. Nita lang nusan naman ngay palubos. Engem, anya lagi din di kinaulpid na. Nakaulit ni Benji iti second floor. Awagak man ni Honesto. Mangalal daw matsiguro ita. Tagkuyog dangatag ka ni Elizabeth.
sir. Kasangsangpot mi ka ni Benji di ti pasdag, nga ayan ti butik ni Margot. At dang ti project site, sir. Talagang idardaras ng ilipas. Nasaya tunay. Asino ti kadwam dita? Siya lang, sir. Nagkuyog da Adelfa kan Lisbeth ang aldaw. Talaga nasingad da. Well, sir. Naragsak na nagkuyog. Kaslang kabsat da. Naita ti kunak iti anak ko ide. Malagip ko lakat nga ron ti ibagbaga ni Margot. Pasensya ka, Honesto. Sige. Bye. Kasano nga ta ti panang tiliw ko kani Honesto. No adan nobya ng empleyada iti kumpanya. Mapan kami kani Benji di Cavite inton madamdama. Napanunot mi ti dumawas pa lang iti butik. Mangal daw kami. Awan matintugot siya amakan. Dumagas kami kumaitay iti pagkatangan ngam napanunot ko. Mapantay langan iti Japanese restaurant. Taon samad ni Dan. May itay, nagpakadamat ladagos. Diya ka muna niya ti pagtultulagan na ni Dominic. Saan ka din adda asawa ni Dan? Adda iti abroad. Live-in dalaang. Ano kumaamir? Bakla ni Dominic. Ada ka di mat bakla, amapan iti bar. Yan orela talo ababae iti ka-table na. Apay aya a problemam dayta. Bukod na abiyag dayta. Magbalbalin ka mo na chismoso. Sige, mapantay nga ron. Umay tulatan balunan ni Benji ti paralakom. Puno isudan tupay kidin at agsango amangan. Okay. Balin sakit iti plano dayto yung amin. Agat atap samot at talagang. Nadlaw ko kasla tiltiliwan na ka. Panagkunat. Saan nga inggan ni Ma'am Margot nga amuyan? No asino tinakita na kinalugan ko. Katita, interesado mo ni Sir Amir. Gabutasan na kaya ta makirelasyon na kadagiti empleyado. At da paglintagan ni Sir Amir, amasapo na si Rutek. Ngam no dahi tati pakay katak. Nangruna no, at da pakay na igan ni Lisbeth. Saan nalaki di akayat nga agsagaba ti anak na. Uri na madamdaman na rumorta dito yung restaurant, Adelfa. Agsasarita ta pailaan. Awan mo tiyan mo kapag saritaan mi. Adelfa, iti dahi taki na pintas mo. Talaga ka di nga awan pa'y nobyo? Sige, sir. Lisbeth. Oh. Apay asan ka makasungbat? Saan mo ka di pa yung napadasan tinakinobyo? Amom, damdamangag na ito dyan ka. Takayat ko amaamuan no anya tirik na ti maadaan iti nobyo. Adda nobyo kiti. Naragsak kami. Ngam sana nagbayag day ta kinaragsak. Gapot ta pinagsina na kami ni Mama. Agad-adalak pa lang kami ni Di. Oh, naka-MM mati lang Adelfa. Kasla saan ka makabong itiping ka, anak ko nada. Ngam, saan ka matgaya mamakatep-tepal? Lisbeth, amom, no siyakto ti makinobyo. Saan nakapawilan ni Daddy? Ipaat patagnak unay ni Daddy. Kat awan sa bali, apang panunutan na, no saan at ipakaragsakak. Uri pa nga ta mag-iasawa ak sa anak pa nakapagturpos iti kurso. Nasasayad mo't lang na makaturpos ka kuma. Talaga day tadi plano ka, Delfa. Nga mabalin ka matlat ti agadal. Uray no agasawa kaminton ka ni Honesto. Saan na ko na madano ni Jay Butik? Nakarwara kon. Agkita tantulaangan iti nagtulagan ta.
Sige, katagman maneho ak. Bye. Nakitutak iti inaramid ni Amir. Kalaat kit din ang dimtangdakin ni Benji. Ang sana bali. No napanday di Cavite. Amangan nurabi inton makasublida. Saan naglagi ti amasukalan ni Amir? Agaluwad ni Benji kanyak. Agtungtong palatan kin ni Amir. At tantumat la makitak apangiyabutak tapno ang tagapuna nga ikatan ni Amir. Balsan kayo, Ami. Madanon da kamat gaya man dito opisina, Manong Ernesto. Sayang, saan da ka akaduan ng aldaw? Kapilitan na nakipangaldaw akong kada-arkitek, Lesbian. Ay, ni matin Manong Ernesto, tinagsarsaritaan ta, Adelpha. Alam sa bagay, girls talk lang na jay. O sige, dito kayo, Pai. Ernesto, kayat mo ka di amamuan, no niya tinagsaritaan mi kini Lisbeth, maipanggapkan ka. Dapat patag-amamam dito Adelpha. Inawagan nak ni si Ramir. Kasla tiltiliwan nak. Anya? Agatap ka din ni Sir Amir? Wano? Ada na kaamuan na? Ala, kasano nga roden na ito Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.